swerte ka pare ko. Kay karon dirtilok ang uso, bungoton lisngagon nga ilong. Okay basta dirtilok tanaon. Nabalik karon ang panahon, huway mulingit sa mga gwapohon. Dirtilok maunay pilion, maoy type sa dalaga karon. Swerte ka pare ko, nakita di anak dili gwapo. Swerte ka pare ko, kaysa gwapa pwede nang makatrato. Dili na mahadlok kita karon, bahala kung pati atong naong. Butihon ang ating bangason, maoy gusto sa